RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maria, 36 anyos, taga Minglanilla, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pag-angkon sa akong igsuon sa yuta nga kabilin sa namatay namong amahan. Aron inyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghita po. Mga anak, kung hubiyaan ako nining kalibutan na, dili ko gusto nga mag-away mo. Bahina og tarong ang yuta. Ginahanglan nga patas mong tanan. Dili ko gusto nga ang yuta mo hinungdan nga mag-away mong managsuon. Ayaw ka bala ka pa. Di na mahitabo eh. Ipasalig na namo ni mo pa. Ay man si Emil. Ni duty pa. Pa, fight lang fight. Dili na kaya, anak. Kapoy na kayo. Pa. Pahuway sa dayon pa. Mingawan minimo pa. Peace pa. Nagunsa ka, kuya? Nangita ko sa mga papilis ni Papa sa yuta. Oh, kuya, uy. Bago pa ganing namatay si Papa, kana dayo imong atubangon?
Sa man di, paspasan ta ni. Ug plano na ko nga ibaligya ta ng yuta. Ha? Desisyon kang ikaw-ikaw ra? Human ka mga tanan na mo ni Nining? Ay, di na kinahanglan, uy. Ako rang pirma mo kinahanglan. Okay na ni. Unya patas man katang tuluan na ya. Ay naon sabiya ka, ako mo'y anak nga gisaliga ni Papa, ani. Ako mo'y nibaya sa ospital. Ako mo'y nibaya sa pagpalubong ni Papa. Oh. Kaya makikikwal kag bahin ako. Kuya Emil. Dili gyud ni maayo ang gibuhat ni Kuya Emil at ni Maria, uy. Asa naman lang unya tapuyo ani kung ibaligyan ni Kuya Emil ng yuta ni Papa. Mauman gani. Unsa ka kung modahop na lang taog barangay ani? Karon mga tanak ko, kisa man ang nagpirma sa papilis sa titulo. Ako, Kap. Kay ako may kinamagwangan. O ako may gisaliga ni Papa sa buhay pa siya. Pero way kasulatan, ikaw mo ay magbuot Kuya Emil. Ang gusto rin yun ni Papa nung patas ang bahin ba ya? Mr. Emil, kung way pirma sa tanan nga manununod, illegal lang imong gibuhat. Kinahanglan nga sabutan gila ninyo. Sige lang, Kap. Ako rin bahala nga mo pasabot sa mga igsoon. O siguro na ko nga di na sila mahasol og balik dinis barangay. Kuya Emil. Atong higayon na, grabe gid ka desidido si Kuya Emil. Wa ko magtahong nga mo ni hinungdan nga magkasumpaki ming magsuon. Mura ba siya way pakialam kung unsay mahitabo namo? Basta kay mabaligya lang niya ang yuta sa musugot mig sa dili. Unya, Kamunduha ba? Ayaw ko na mo pagpakawaw og duol dito sa barangay. Di mo maawaw? Nakita mo istorya sa mga silingan na to din nga nag-away ta bayas yuta? tungod naman sa nini mo Kuya Good. Una-una ako na bi. Ibaligyan ni mo ning maong yuta, asa naman lang may puyo. Okay ra kung dako ang among madawat, kay dali ming makakita og kabalhinan. Problema na ninyo. Kung sa may problema hon gininyo, Ana Maria. Nga naman mo'y bahin na nasyuta. Pero di lagi mahimo nga patas ta, kay wa mo'y nagasto ni Papa. Kuya, hindi ni mahimo. Moadto ko sa abogado ni Papa. Mangayo kog tambag kung unsay ang ayan akong buhaton ani. Mahimutang mo file og partition case aron nga kining mapasabot nato sa balaod kung pinagyud mo kabuok ang magbahin sa yuta. O sige, attorney. Buhaton na nato. Daban nimo karon ng papilis? Lower ba, attorney? Tapos akong maguwang. Istoryahi og tarong ang imong maguwang. Sultihi kung unsay plano nimo. Basin pa diog mausabang yang hunahuna. Di na mo usap nga kung una-una. Kuya, dili na mi mo supa kung imo gyud ning ibaligya ang yuta. Oh, isa. Oh, wala mo sir mo'y mahimo pod. Kay nana mo kikikasabot nga bayar sa yuta. Unsa? Oh, Pero man mi mo permas nining. ay wala lagi ko magkinahanglan og pirma ninyo. Ug na ako'y gikuha nga abogado, aron mo'y makatabang nako. Kuya, Mao nga ako pa ninyo, no? Ako pa ninyo, pangita na lang mudaan o kabalhinan. Ako rin niyang ipadari niyo ang inyong bahin sa yuta. Kuya Emil.
ako mahibaw kung nagsulti ba si Kuya Emil sa tinuod o gisulti lang to niya para mamahawa o undangon na namo kung unsay among giplano. Pero i-fight yun na ko ang among katungod sa akong manghod. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, way testamento si Papa pero naay verbal nga kasabutan. Ugwa si Kuya Emil ni atong hingkayuna. Makonsider ba na nga legal? Ikaduhang pangutana, wag yun ni bisan usa namo ni Neneng ang miperma kay wa mi muuyon nga ibaligya ang maong yuta. Legal bang pagbaligya sa yuta nga way perma gikan sa ubang manununod? Ikatulong pangutana, kung tinuod yun ang giingon sa akong maguwang nga naanay buyer bisan og way perma gikan namo ang maong titulo, unsay specific nga kaso nga angay namong i-file sa akong igsuon para sa among maguwang? Ikaw pa to katapusan. Pwede ba namong ipablatter ang akong maguwang tungod kay gi-exclude mi niya sa tanan niyang desisyon bahin sa yuta? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Maria. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Rod, ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal nga mga pangutana, problema na to. No, sa to ang mga kapikas, kabanay, sa to ang love life, at ang mga dokumento, no, at ang mga kabtangan. Don't worry, na as Attorney Elaine, ako'y mo hatag og tubag ana inyong mga pangutana, pangitaan ta naglusot og solusyon bina mo gid nay kasulbaran ang tanang problema ba bosa ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys ang atuang mga naminaw karong adlaw, ang mga nasa ilahang tindahan, opisina, panimalay, samtang unsa man ni nagluto ta, namilo ta, nagmlansya ta, agoy, nagsigirag higda, kay gasigig Facebook, ay, hay pastilan, bahalag sa inyong gibuhat din ha guys, importante, naminaw mo na ko, og namoy makuha nga mga pagtulunan, pero lihok-lihok sa panagsa, no? Bangon po, tabang-tabang sa ta pag may time sa panimalay, kay dili pwede ato orang kapikas magsigig lihok taon, no? Ang mga labhanan, ang mga hugasan din ha, ang paghinlo, no, pag-arrange, maskig sa atong kama man lang, inibangon na to. Uy, kinumdum ko sa una nga, akong mami, kasabaan yun, dili mi nga, mubangon lang mi niya, among kama, dili pilon ang habol, o ang mga unlan din ha, na, inon yun mi, di mi border, kay kasabaan mi. Okay, now, ato ang letter sender, punto legal man ta karong adlaw, taguon nato sa pangalan nga si Maria, taga Minglanilla, Cebu. Abante Minglanilla, laban, Mayor Lesh Len Enad, and greetings to Mayor Rajiv Enad. Kumusta mong tanan din ha? Laban ta, abante Minglanilla, kabahin sa iyang pag-angkon sa iyang igsuon nga sa yuta kay naaman to yuta na habili ng ilahang amahan nga namatay na. So iyang mga pangutana guys mauni. Walay testamento si Papa, meaning walay last will and testament. Pero naay verbal nga kasabutan ug wala si Kuya Emil adtong higayuna. Ma-consider ba na legally? The answer is no. Kung legal ang ato ang paggahisgutan kay ang kaning pagpanunod nato duharag yun ang ato ang basihan depende kung naay last will and testament kanang dokumento nga gipirmahan pinaagi sa mga proseso nga gitagana sa balaod or no pa sa paghimog last will and testament samtang buhi pa ang katong namatay na no unya. Or, kung pananglitan manggani, wala, then we go through an extrajudicial or judicial settlement of estate. Ingon ana nato pagbahin-bahin ang mga yuta. Of course, kung pananglitan way last will, kay kihanlan mangyud na documented, papel mangyud na ang testament, no? Last will and testament. Either gi-type, gwinataryuhan sa abogado na itulo ka mga testigo no nga nagpinirmahay at ubangan sa katong naghimo katong namatay or
maghimo sad ta or kanang holographic will nga pinaagi sa iyang kaugalingon nga suwat, no? That's munay last will and testament. Pero kung no, arita dire legal. The other legal way is katong extrajudicial partition nga equal sharing yun mo, pero mahog manggod na siya dinhi na to i-consider kung nagkasinabot lang mo o girespetar ninyo ang katong mga wishes sa inyong ginikanan, unya magkasabot mo, inanaon ninyo pagbahin-bahin, inigpirma ninyo sa extrajudicial settlement of estate. Meaning to say, nangibabaw gihapon ang pagrespeto ninyo kung unsay gisulti verbally sa inyong papa katong buhi pa siya. Pero kung di na niyo i-consider, ang basihan is equal sharing, yun mo. Ikaduhang pangutana, gyud ni basihan, gyud ni bisan usana mo nining ang nipirma kay wala mi muuyon nga ibaligya ang maong yuta. Legal ba ang pagbaligya sa yuta nga walay pirma gikan sa ubang manunod? Okay. Dili pwede because kung mamatay na ang usa ka tawo, ang mga mahimong naay katungod nga makabaligya og panag-iya ani ang mga eredero man, usa man kaana. And ang makabaligya rasad kamo tanan nga naay katungod nga manunod. Samtang wala pa di gyud pwedeng mabaligya ang yuta kung dili mo pirma kamo tanan nga mga manunod, no? So dili siya legal, dili sa gyud valid kay kinahanglan man yung magkasinabot mo. Ikatulong pangutana, kung tinuod yun, ang giingon sa akong maguwang nga naay buyer, bisan og wala pay pirma gikan namo ang maong titulo, unsay specific nga kaso nga angay namong i-file sa akong igsuon para sa akong igsuon para again sa iyang maguwang. No, number 1, pwede mangyud no nga pahibaw-on nimong buyer nga inyo na or mo file mo depende sa iyang gibuhat. Kay una sa tanan, di man gyud na mahimong valid ang pagbaligya kung way pirma ninyo. Now, the only way nga magmalampuson ang pagbaligya is the possibility nga iyahang gi-forge ang inyong pirma. Or, so kung iyahan ang gibuhat, then pwede ta mo file og kasong kriminal nga forgery. Pero kung pananglitan, ni pirma lang siya, sila lay ni pirma, nagmalampuson sila sa pagpatrabalhin sa maong yuta, maski wa mo, then pwede ta mo file og kasong civil nga reconveyance of property ug annulment of sale. Meaning, atong ipawalang bisa ang pagbaligya sa yuta, no, ug ang pag-execute atong deed of absolute sale tungod kay dili valid kay kuwang og pirma ninyo. So magdepende kung unsang dokumento ang gipirmahan o gi-execute sa pagbaligya atong yutaa. Kay kung naay pirma ninyo, of course, di man gyud na ninyo pirma, naagay sagol nga forgery na hitabo, no, na kasong kriminal sa yun na siya, ha? Ikaupat, o katapusang pangutana, pwede ba namong ipablotter ang akong maguwang tungod kay gi-exclude mi niya sa tananayang decision bahin sa yuta? The answer is yes. Pwede sad nga ipa-annotate dayon na ninyo ngadto sa Register of Deeds ang inyuhang oposisyon sa pagpapaligyaan ng maong yuta kay para dili mo magproblema later on, no, sa pag nalify ana og mahibaw ang mga future buyers nga kuwang di ay ni kamo di ay ang mga heredero panalitan wa mo kibaw pilaw gyud mo ka man nag-igsuon, no, panalitan upat gyud di ay mo unya ikaw og imong igsuon wala giapil, then at least makhibaw ang buyer nga kuwang nigperma. Kay usahay mailad-ilad baya pong bayan moingon niya to sila nga duha ra mi ka man nag-igsuon so duha ra mo pirma ni extrajudicial settlement of estate with sale, deed of sale, unya kuwang mana di man pud na pwede. So act fast gyud ha, kay usahay baya ning mga mangingilad fast pod abti kay pong show ani di baya gyud na maayo, so ayaw padayon lang gyud ta, ha. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.